course, itong pakpakan na itong mga ka-agri-friends, no? Grabe na yun ka, mga ka-friends. Of course, mga ka-agri-friends, anya napunta karon sa isa ka-episode sa tambayan ng mga kabataan nga naghisgot sa bagong ship nga love relationship sa agriculture. Kaban yung enjoy sa ATI Just Call Me M. Dili lang sa Agri-Story sa ATI sa FB and sa Spotify. And of course, karon mga ka-agri-friends, kauban di ay nako karon ang nagagandahan, napakagwapa ang atong HVCDB Queen sa ATI RTC 10. Please help me welcome Miss Moisa C. Baglinawan! Hello, Ma'am Moisa! Okay na natin ito mga ka-agri-friends. Kung kasi mong gustong i-shoutout, dira i-shoutout mo na yan. Good morning mga ka-agri-friends and sa ato ang mga Facebook live viewers and sa ato ang Spotify. Maayong buntag kaninyong tanan. Hoy, okay na ba kay gusto imong shoutout especially sa imong mga loved ones, sa imong mama, sa imong papa, sa imong anak, Ma'am Moisa? Shoutout sa ako ang family, no? Naa sa Malaybalay and naapod sa El Salvador City, no? So sila ang ako ang inspiration for this work. Wow! Sana all na inspiration. Come on mga friends! Naba mo yung mga inspiration dira? Kung kinsa man na, comment down below. I-mention na dira kasi sila dahil ang nagpa-inspire sa inyo para magtanaw o maglihok ng karong adlaw mga ka-agri-friends. No? And of course, i-shout out din ako mga friends. Speaking of mga Malay-Balay dira o mga Valencia, nadipod ko yung mga friends dira sa Maramag Bukid nun. Shout out di ay sa akong mga friends dira sa CMU. Of course, kami ni Ma'am Moisa, no? Kay mga proud CMU1 yun din. So shout out din especially sa Atbang Lawaan dira sa CMU, sila Ate Sheen, sila Leslie, ni Ma'am Fe. Hi, what's up mga ka-agri friends? And of course karon mga ka-agri friends, dili anday puro ta shout out og chika, no? Nadya tay importante nga topic nga ato ang paghisgutan karon. Kabalo ba ka mga topic kung sa ni siya, Ma'am Moy? Yes or no? Maybe. Yes, of course. Oh my God. Kamu mga agri-friends, kabalo ba mo sa topic karon? Comment down below kung maka-check ba mo. Check na check or very wrong na wrong. Pero karon mo yung kani nga topic, mulupad yun siya bisag asa. Mulupad ni siya sa misok. Di ka na siya plano. Barko baka ha. O sa bus baka mamoy sa topic. Asa na magkakaroon topic? Ay, grabe na gyud si Ma'am Moisa. Catch me, I'm falling for a. Sa atong topic karong buntaga would be harvesting success. Insight into the High Value Crops Development Program. So mo day gina atong pagkaistoryahan karon mga ka-agri-friends. If you didn't know mga ka-agri-friends, kani day si Ma'am Moisa. Siya day ang focal person sa Northern Mindanao. Siya gyud ang importante nato ang i-ask sa atong mga nagbabagang question karon. Wow, grabe na gyud. Nagbabaga gyud. Nagbabaga na gyud, Ma'am Moisa. Makatubag. Ay, grabe na gyud, no? Makulbaan. Makulbaan ng artista. Ay, mga gyud, Ma'am Moisa. Ma'am Moisa, sa atong mga ka-agri-friends karon, no, especially sa atong mga kabatanunan, mga ka-extension workers nga nanaw karon. Ma'am Moisa, unsa man day ginang sa to High Value Crops Development Program? Unsa man na siya? Good morning. So sa atong mga live viewers diha sa Facebook and then sa Spotify, sa ato ang mga shoutout di ay sa ato ang mga high value crops nga mga coordinator sa ato ang LGU and then sa atong national pud, no, sa ATI and sa Department of Agriculture. So ang High Value Crops Development Program, March, isa siya ka flagship nga program, no? Flagship program sa Department of Agriculture. So na-establish ni siya tungod sa Republic Act 7,900. Wow, grabe din. Republic Act. Yes. Dito ang 87,000? Dili siya. Delivery man ito siya. Ano siya kay Republic RA 7,900 or also known as High Value Crops Development Act of 1995. So, kani siya nga program, naga-promote ni siya of production, processing, marketing, and consolidation sa ato ang mga crops, no, mga high value crops products para makakontribute ta sa ato ang food security sa Pilipinas.
And then ma-elevate nato ang poverty. Wow, grabe. Secure gid kay kamo. Dapat maka-secure gid ta, dapat dili lang secure financially but apil pud ang pagkaon. Kay importante kaayo na March, no? Kay kung nagbisan pagdaghan kay kag kwarta, kung wala kay paliton or kaunon, matsugi gihapon. Grabe na gyud kayo. So unsa pag ito mamoy sa food security, unsa pa man ang ato ang nasa programa? Sa ato apod ang high value crops pod, no? Usa pud siya ka banner program sa ato sa ATI Region 10. Commodity program siya sa ato ang region kay unsa man din siya. Unsa man siyang high value crops, no? Taas kini siya, no, kay high value man gyud, no? Pero kidding aside, so ang high value crops, so mo ni siya ang katong mga crops, no, nga maka-yield ta in return taas ang ato ang saan siya mabalik sa imuha per hectare. Dili siya parehas sa traditional crops nato, no? Like traditional crops, for example, rice nga itong generation na ginato, rice, corn, no, kana siya. So and then apil na ani ang atong different kinds of fruits. So mga durian, mango, avocado, no, nga ato ang mapagkakitaan or maka-income ta. Aside sa maka-income, makakaon gid pud ta, no? Grabe na yun. So kana day sa high value crops, no, daghan day yun kayong kita nga. Yes, kuan siya, daghan siya og kanang sub, no? Dili na ta sub-Saharan, no? Sub-Saharan. Namin na siya karon natong mga trending sa Philippines. So naapod tay, aside sa fruits, naapod tay vegetables. So ang atong vegetables na atay highland ug lowland. So when say highland, so naat sa atong mga kabugnawan nga mga lugar, mga taas og elevation. Mga kabugnawan. Like Bukidnon, Claveria, and other Don Victoriano sa Misamis Occidental pod, no? So kana siya, and then ang atong lowland, no, kanang nasa to ang dire sa El Salvador, na atong mga lowland vegetables. So mga pinakbet, no, kung sa'yo na ang pinakbet, mao na siya, mga talong, okra, kung na siya. Mga kalabasa. Yes, ang ato ang highland, katong mga cabbage, no, mga grows sa mabugnaw nga lugar, carrots, no, patatas. So mao na siya. Aside pud ana, ang high value crops na apoy herbs, katong mga medicinal herbs, and then katong mga spices pud nato nga ginagamit nato pagluto. And then ang ato ang mga ornamentals and mga cut flowers pud, daghan kay component ang high value crops. And ang plantation crops nato or ang atong industrial crops like coffee, cacao, rubber. So kanano maka-income ta og dugay pero kanunay, no? Pag mangunod na, igo na lang ka magtanom, maka-harvest na dayon ka. So mo na siya, no, ang mga ka-agri-friends, ang ato ang high-value crops na to nga mga unsa na, kabis makaingon sila, HVCDP, kuan naman na siya, gulay naman na siya. Gulay lang. Hoy, daghan og component. Mojud. So mo nang tagaan na to siya og pagtagad, no? Especially sa ato ang programa karon, no, nga yearly taga propose og budget, so dapat tagaan siya pagtagad sa ato ang pagagamhanan. Yes. Grabe din yung kadaghan, no, sa high value crops program. Labi na katong sa ilang logo, mga ka-girlfriends. If you didn't know, kung wala mo kakita sa ilang logo, akong i-show ang logo diri. So makita din yun yung basket, di kayo siya bakay daghan din yun kayo sa high value crops. Yes, March. Ana gina siya, no, dapat atong itayo ang high value crops. Kay dili lang na, parehas na sa uban, importante ang rice, corn, and coconut. Ingon ana pud ka importante ang atong high value crops. Although ginagmay na siya, no, mga natay mga sub, no, or natay mga under sa high value crops, pero kana siya na ay contribution sa ato ang economy. Grabe jud kay ka high value. Ug mo jud makita pod nimo high value day pod jud ang ato ang guest karon, mga ka-agri friends, no. So magina siya mga Moisa. So Ma'am Moisa, unsa man di ang mga highlights diri sa HVCDP program, Ma'am Moisa? Ang highlights niya atong niagi atong 2024 looking back sa past. Of course, no, kailangan man gyud mo look back sa past kay ana man kita kana bitong balik lang ta. So speaking of highlights, unsa man mo highlights? So mga atong highlights sa atong last year nga mga activities sa high value crops, mga ka-agri friends. So nakakandakta og season-long training of trainers on vegetable production. So kani siya is a 4-month training. 4 months, grabe. Yes, 4-month training. Kung nay uban 1 week, 2 week, pila ka adlaw kay ikaw 4 months. Wala gid alang March, 4 months. So kani siya 4 months. So ang mga participants nato kani adto is ang mga extension workers. So shout out sa itong mga high value crops coordinator diha sa Region 10 and other regions sa tibuok Pilipinas. And then napud tay mga graduate from our learning site operator. So sila ato gid silang gitrain from planting, gikan sa pag-prepare sa seeds, gikahantod sa pag-harvest and pag-value adding.
na siya 2 phase. So ang phase 1 nga nung 4 months siya kay na siya 10 days intensive, so straight, no, and then weekly session dayon. So 3 days in a week, Wednesday to Friday. So ana atong mga hago gid siya pero worth it. Pero karang sa Monday, pahuway na nila kay murag report sila balik sa office nila. Sa ilang office. So Silby kintahay kung na sila area didto so balik-balik sila travel gid kay sila. Yes, ato gina siyang gibubuan og budget, no, kay para nang retire na magudto atong mga high value crops sa nauna pa no, naghana ang mga nang retire og wala na daghan na pud bag-o. So muna ang tumong last year nga nag-train ta kay para naapud tay kaabag, no, kay sa ATI Region 10 gamay ra kayo compared sa 5 ka probinsya. So ang atong mga extension workers, atong mga LSA, sila atong kaabag sa pag-train or pag-extend sa mga technology sa atong mga farmers. Wow. So muna siya nga nag-train ta atong nga batch. So dili po na siya yearly, but karon nga year is other region na pod. So last year tulo mi ka region nga nag-implement. So yes, and then napud tay training pud sa cacao and post-harvest handling last year. So gamay ra og activities last year due to budget pud, pero in collaboration sa other agencies. So naagya pud tay mga high value crops nga celebration, no, in fact this April, no, karon no is ang ato ang high value crops development week. Wow, grabe na gud. Happy mga ka-value. High value, of course. Know your value. Hashtag know your value. Ganang pa na. So, mo gito na mamoy. Speaking of, di ba, anak ka nga region-wide to siya. So, Silby, tanan mga probinsya na dito na yung representative. Yes, except for Camiguin. Kaya nga naman. Wala sila nagpadala, siguro kasi sa travel po siguro nila. Pero ato sang invite. Yes, we invited. Tanan region, tanan provinces nag-invite ta, but mula gito, ang daghan ang gitawag pero pipila ang nitubag, no? Pero bisan pa man ana ato gyapon silang partner sa atong pag-implement sa atong training kay isa pud to sila ka isla, no? Per the rest province nagpadala pud sila og mga representative through the Municipal Agriculture Office then the City Agriculture Office. So shout out sa atong mga local government unit nga nagpadala last year sa atong season long training. O unta mo daghan na pud, no? Yes, na sila mga re-entry plan for this year. Wow! Nakita natin mga collaborations and coordinations, no, sa ato ang mga graduates pud last year kay. Of course, dili na to usikan ang gibubo nga budget sa government. So na sila mga re-entry plan nga i-implement. So ang last year ang uban na yung mga hinay-hinay nga nakakandak. So this year pod naapod tay gi-coordinate nga mga LGUs nga mag-implement. So gabi training then to implementation na dayon. Yes, with action. With action, grabe na gid. So mo ginaano ka ng mga extension workers natong nananaw karon naman ditay mga training nga gipanghatag diri sa ATI. So kanang grabe ang tubaga gid ninyo ang amo ang tawag, no? Yes, mo gina siya, no, kay at least kani nga mga trainings is dili para sa amo kundi para sa ato ang mga stakeholders, mga extension agricultural extension workers and officers and sa atong mga farmer leaders. Yes, kay mo magida to gi-train, magida to sila mamoy sa no para sa ila. Pero grabe gid mga ka-agri friends, no, kay kung 4 months pod lang, 4 months di ay pod si mamoy sa nga uban-uban sa inyo. Nga na mo kung dili gid mo biyan ni mamoy sa ikaw tinuod ba na mamoy sa nga kung 4 months ang training, 4 months pod ka na dito. Yes, saka ta sa 10 days intensive straight gid dito, no. So weekly, of course, mo report diri sa office, pero mostly dito ang among venue adto kay sa shout out di ay sa atong research station sa NMAC LRC sa Dalwangan, Malaybalay City, Bukidnon. So sila ato ang government pod nga research station sa DA. So sila atong partner pod sa atong venue, sa atong training kay napod sila hands-on and demonstration area. So murag sikat na jud ka og ilado na jud ka sa NMAC mamoy sa hapit na ko mga taga NMAC. So Ma'am Moisa and mga ka-agri friends, now speaking of last year, did you know mga ka-agri friends, HVCDB program mga ka-agri friends, no, nationwide ni siya number 1 ang ATN, top 1, wala na gyud pa top 2, top 3, top 1 gyud dira, no, kung claim na may ka dapat dito gyud sa top gyud kayo. So grabe, congratulations, atong pakpakan giunsa man gyud to ninyo din mahimo ka gyud mong top 1 giunsa man to nimo. Actually, happy gid pud kay mi, no. Dili lang kay ako. So, shout out sa ako ang mga kauban sa mga high value crops point person sa ATI network from Region 1 to Central Office. Sila ang akong ka-partner, no, sa pag-implement sa kaninga programs last year. So, actually, na-shock pud mi kay nang sa shock din na. Okay, nagpag-send sa amuhang
last year nga focal person si Sir Jomar Tabor, no? Shout out niya. Hi Sir Jomar. So siya ang amuhang nag-inform namo nga rank number 1 ang HVCDP out of attached bureaus, no? Attached bureau sa DA. So, number 1 ang high-value crops in terms of implementing the plans and programs. So, kana siya, no, dili lang kay ako, kundi ang atong mga kauban, magsugod gid na, no, sa mga kauban sa office. Teamwork with the leadership sa among Center Director, Ma'am Marilia A. Chavez, sa amo ang mga section chief, no, sa admin, sa finance, sa PMEU, and then sa ato ang information services section. Sila among tandem pag-implement ani, no, gikan pa sa pagplano, pag-defend, pag-justify nganong kana ang mga ipangkandak, sila ang amuhang partner. And ang ato ang mga stakeholders, ang atong mga farmer leaders, ang atong mga high-value crops coordinator sa region, shout out kay Tweet. Siya ang high-value crops coordinator pod sa DA Region 10. And then, kana siya in partnership sa Ilaha, and then from down region, and then sa taas pod, no, pag-implement sa ato ang mga dili lang kay makandak lang ang trainees, kundi apil pod ma-utilize ang ato ang budgetary requirement, no, atong pag-utilize atong kwarta. So teamwork, and then siguro dedication pod nga mas matabangan nato ang atong mag-uuma nga makahatag sa ilaha og technology and mga trainings related sa high value crops. So kana siya mga initiative pod, no, dili lang sa ato kita lang diri sa region 10 ang nag-spearhead, pero inubanan with the guidance atong Ginoo gid, no, nga kung wala siya wala pud tay mahimo. So mo naging lihok tawo kay tabangan kita. Grabe na yun. Mo gina siya March, and then pag-ampo, no, kay dili man na nimo siya ma-implement dire-diretso. So guidan gid na siya og pag-ampo. And then ang atong mga participant, ang atong mga farmer leaders and mga stakeholders sa pag-commit, pag-support sa high value crops. So kanto nga siya nga recognition is para sa atong tanan, sa atong mga beloved stakeholders, and sa ato sa high value crops sa ATI Northern Mindanao as well as sa Central Office. Grabe na gid. Hilak baka tumamoy sa like wala ko hilak, pero naka-feel ko og kalipay nga, naka-contribute ko para mahimong number 1 sa ATI nationwide. Atong pakpakan again, yes, tanan regions, no, nag-perform, nag-contribute para mahimong number 1 sa ang high value crops. Kay kung dili mo perform ang uban region, maapektahan, no? Mo nang giingon nga dili ako kundi ang ATI. Wow, grabe ka humble. Not I but we. Ano natong slogan di mo? I don't like ako rin siya. Very humble. Grabe na gid Ma'am Moisa, no. Speaking, no, of kanang mga accomplishment, unsa pa man ang mga accomplishment nato Ma'am Moisa, kay nganong na top 1 man gid tas atong season long, unsa pa man ang mga accomplishments nato Ma'am Moisa, nganong man gid og na top 1 ta, like nakay specific nga training nga makaingon ka og kanang nice gid siya. Sa ako ang highlights katong sa season long ta ako to siya impact, no, kay maka-train ta og from extension workers, and then sa atong mga LS sila pud atong tandem sa pag-coordinate og paghatag og mga plans and programs, and then coordination sa atong mga partner agencies, no, DA, DOST, DTI, tanan nga government agency nga makakontribute para mas mopalambo pa, makahatag pa og extension services sa atong mga mag-uuma. So sila kung wala tay commitment and sa tawagan ni networking, no, linkage sa ilaha, dili na nako kaya pod sa nauna, kay isa ra ko niya daghan kayo ang atong mga activity. So kana siya siguro a matter of prioritizing, no, and kanang sa tawagan ni time management and organization sa ato ang mga plans and programs para ma-implement nato siya. Ma'am Moisa, naggabi jud kay mga ka-girlfriends no, kay Chikadora bi ako. Huy, Chikadora! Nakalimutan halata. Di halata mga ka-girlfriends no. Ma'am Moisa, ato daw last year sa imong season long nakadungog daw kog chika, grabe gud. Ngayon mo din mga participants katong sa graduation nila. Naaday ka nang marag nang gihilak ba, no? Tinuod ba gyud to siya? Nakarabe taon sa mato hilak nga kakapoy or sa dala kakapoy tears of joy. At least after 4 months human ra gyud nakalampos, no, kay dili lalim, no, kay syempre mabiyaan imong trabaho sa office, imong farm, imong pamilya for weekly session, pero ang sacrifice nila paid off, no, kay nakagraduate sila, naato siya CPD points for agricultural extension officer, and then syempre magamit to siya para sa ilang renewal sa ilang license, and then ang
in exchange pud adto is nagka-banding na pud kato sila nga batch no, a total of 31 participants na sila banding ma-miss nimo siya after no, kasi syempre after 4 months kabaluban mo, and then syempre ang ilahang banding sa group and ang mong journey no, kato siya nga season long sa mga ay mga treatment na dili na mo survive nya na unsa na, so na among mga challenges nga kauban ang mga participants, mixed emotions siguro to siya no, kaya at least nahuman ra gyud, and then feel na ko bartog tears of joy nga nagpasalamat man daw to sila. Yes, pasalamat pud no, dili lang sa management kundi sa tibuok gid no, ATI pod kay syempre with the support sa atong national director Ma'am Remelin Aricoter, shout out dia ma'am, and then kang Ma'am Antonieta Arceo no, sa ato ang directorate nga sila gyud ang gahatag og support sa ato down the line. Grabe jud, murag nice jud kay kamo conduct og training Ma'am Moise, ano kay manghihilak man gid imong participants. Dili ra pud kayo basta nakuha na ako hilak na hilak na ako mo. So mo gito grabe na jud kay no, daghan man day kay tang mga training no in sa HVCP. Yes, kato siya is napud tay embedded nga FFS, so Farmer Field School. So nato siya embedded FFS. Appeal siya sa katong foreman's training na sa katong weekly session na ay mga every Friday nami sessions Farmer Field School sa ato ang 5 ka barangay identified adto sa ato ang training. So ga-train ang atong mga extension officer adto, mga farmers, itong mga participant adto sa NMAC LRC, naa sila weekly session pod, ilang i-implement pod ang ilang natunan didto sa farmer level. So naka-embed na siya, appeal siya adto nga training. So with the partnership pod sa atong provincial government unit sa Bukidnon and then sa City Agriculture Office sa Malaybalay. So shout out sa ato ang mga sirs and ma'am sa government nga naghatag yun og support during sa atong implementation sa training. Wow, thank you so much ma'am and sir. Now Ma'am Moisa, speaking of training, unsa man atong mga upcoming training no this year 2025? For this year, March, so daghan ta, wala na tay season long, but naa tay mga 3 days and 5 days training. So, last month, nakakandak ta og training on cut flowers production. So, kani siya in support sa ato ang gender and development, particularly sa atong women, no? Sa atong mga kababaihan. Women empowerment. Yes, since March is the Women's Month, so ato siyang haum dito nga kana siya nga training is for sa atong mga kababaihan no, then napud tay sa atong mga extension officer nga ang mga participant pod mga women's pod halos no? So kana siya kay partner ang atong training is dili lang man kay for AEW, so napud tay farmer leaders. So kana siya, and then for this month no ang atong HVCDP week celebration, so naata for this month, and then sa atong May pod natay training on integrated pest management for vegetable production. So dito tana sa Malaybalay. And then sa ato ang napud tay GAP. So dili nga GAP nga kuan ha. Namoy GAP duha. Ay, GAP means Good Agricultural Practices or karon ginatawag na siya og Philippine Good Agricultural Practices. So sa ato ang banana production. So dito tana sa Misok no. Mulupad ta from province Misor Bukidnon na ato ta sa Misok. Yes, of course kay atong serbisyuan ang tanan as much as possible tanan nga probinsya sa Region 10. Yeah, so naata dito no kay naapod tay mga venue, and particularly natay GAP certified farm diha pud no sa Misok now, particularly sa Tanggob. So shout out kay Doc Reggie Makahilo no. Hello Doc Reggie. Magkita-kita ta. And then naapod tay kung natay production natay napod tay post harvest handling, and napod tay food safety. Of course, dili lang na siya mag-limit sa pag-produce. Dapat, along the value chain, dapat safe ang atong pagkaon. Safe so, safe. Yes, natay food safety training pod sa July pohon. And then, ang ato ang commitment pod sa Bukidnon Coffee Roadmap Council, no, sa Provincial Agriculture Office sa Bukidnon, ang training on nursery management, establishment management, and accreditation. So atong kauban ani is ang ato ang mahimong speaker from BPI, Bureau of Plant Industry no. Sila mamani, sila among partner pod sa pag-implement aning accreditation sa nursery, kay pipila lang gyud diri sa Region 10 ang accredited sa BPI nga mga nursery. So I think it's high time pod since ang Bukidnon is na sila Coffee Road Industry Council sa kape. So ginapanghinusgan ni Gov ang
nga to ang industriya Grabe sa na kape, yun. no, sa Bukidnon. So munang natay commitment dito, nag-request sila last year pagid pod. So naata dito gihatag sa ilaha. And then naapod tay support for our learning site enhancement. So katong mga learning site nato HVCDP related or katong mga high value crops based nga mga learning site. And then ato ang SOA, no, or School on the Air sa kape. No, dito gihapon na siya ipahigayon sa probinsya sa Bukidnon. So shout out kay Lalay. Hi, Lalay. Hi, Ma'am Lala! Agriculturist 1. Siya ato ang in charge sa atong SOA on coffee karon June pohon. And then naapod tay mga IEC materials or kanang information and education and communication materials spearheaded by sa ato ang information services section. Hi Nick, thank you for the support. PMA, no? Shout na ami budget sa high value crops, so sila among partner anas pag-implement, pag-document sa atong mga success story, no, sa atong mga high value crops nga mga successful nga mga farmers. So sila ato ang partner ana sa pag-document. So thank you sa information services section. Wow. Yes, maura man siguro na. Na-memorize naman jud gyud nimo Mamoy sa tanan training. Grabe na gyud, no. Daghan da gyud kaayot ang mga training sige paghigayon sa 2025 mga ka-agri-friends and Mamoy sa. Pero kung ako, like for example sa atong mga ka-agri-friends karon nga gusto nga ma-appeal sa ani nga training, asa man mi kabalo nga pwede day pud mi maka-appeal ani nga training nga. So, sa ato karon no natay monthly nga posting sa ato ang Facebook page sa ATI Northern Mindanao. So, sa wala pa naka-like and follow, so pag-follow na mo kay para at least no nami monthly posting dia sa tong mga training. So, pwede mo maka-message, maka-PM, or pwede pud mo maka-adto sa inyong Municipal Agriculture Office or City Agriculture Office para kung intent gid mo hala interesado ko ani no kay naman pud tay mo cater pud tag mga walk-in nga mga participant, pero of course in coordination pod sa ato ang mga agriculture office, no, kay sila man gid atong partner, no, kay di man namo kabalo nga uy si Tampulano, si Juana dito kinahanglan ani nga training. So ayaw gid mo kaulaw mo duol sa atong buhatan sa agrikultura diha sa city, sa province or sa munisipyo. So kana siya, and then pwede pud mo contact sa ato ang Namantay Farmers Contact Center pud, no. So pwede sila dito makapangutana kung naabay mga trainings ani, kay kung dili na mo siya ma-accommodate for this year, so amo siyang basis pud for the next year nga pag-implement, no, kay syempre kuan man ta gikan man gid sa inyo ang need, no, dili man gid sa amo kay di man pud magbuot-buot nga mao na siya nga mong trainings no, lisod man sad mag-magic side naa gid tay basis. So naay mga consultations nato nga ginakandak, so dito pud mi ga-base unsa nga mga munisipyo ani kinahanglan nga mga trainings. So nahumanataan na for this year, and then for 2026 and 2027 ga-prepare na naputay mga proposals, no. So dapat day gyud no nga kanang mo konsulta gyud sila, mo ask day gyud ay gyud mo kaulaw pangutana lang og mga programa labi na diri sa ATI. Yes, sa ATI and then sa Department of Agriculture sa atong region office, no, na mas naa sila sa sentro, no, sa Cagayan de Oro City, although silingan na nato sila po, no. Nagkaduol kay as one di 10 for 1 ba yan? Ano siya itong hashtag. Pwede ba daw mo call sa imo ako na yung mga information? Yes, pwede ra kay ko ninyo makontak, pero ayaw lang magkontak og tungang gabi. Kaya kasi maawayan ta og bana, no? Pwede ra mo kontak or sa ato ang Facebook page or sa akong friends ta diha sa atong mga agricultural extension worker. So pwede ra mo PM sa ako, no? And then sa ato pinakakuan gid no isang Facebook page sa ATI Northern Mindanao. Kay tanan na mo information magagikan sa ilaha, ilaming itap kung if ever na gusto mo attend na nga training, so ilaming i-consult dayon. So amo din na siyang i-note for the coming training. So kung dili na mo na siya tanan makuha man, no, so mo nang pwede mo manin sa among office diri sa El Salvador City, no, kung naarabot taga El Salvador mo pwede ra gid kaayo ta mag-istorya, no, pangitaa lang mi dito sa amuhang section sa likod sa Career Development and Management section. Yes, so mo gito ng mga ka-agri-friends, no, guys, no, ay lang dyan mo kaulaw chat, especially sa ato ang Facebook page, that's atin ATI Northern Mindanao mga ka-agri-friends. And of course, kung gusto man magali mo mag-PM mo ninyo Ma'am Moisa, kung di man siya maka-reply mga ka-agri-friends, sabutan na lang po ninyo kay very busy jud kani siya si Ma'am Moisa. So dito na lang mo sa among official Facebook page siya, ATI Northern Mindanao mga ka-agri-friends, no. So ay gid mo kaula pangutan na lang mo sa ATI sa atong mga municipal, city and province nga mga agriculture office mga ka-agri-friends. So mo na gito mga ka-agri-friends,
no mo na kita itong mga chika o mga ka-agri-friends nato sa atong second segment, ang Agri-Fast Talk. Of course, dapat fast na fast kinabaday. Kanang fast nga hinay Moisa. Ready na ba jud ka sa atong Agri-Fast Talk? Yes, go. Mas makahali. Ay, grabe na gud. Makatubag ka. Ay, grabe na gud. Ang green-yellow. Green? Ay! Okay, dool-dool sa heart. Ay, green. It's a go signal. Ay, Asal grabe. nature po, green. Ay, So, I grabe. love Murag nature. green mo pa dyan mong gisuot. Yes, I love nature hiking. Wow, nagranda jud ka og mga hiking. Yeah, ga-climb me before sa college pa ko. No? Katong Ay. wala pa yung mga kabilinggan. Katong kusog-kusog pa mo baklay ang Oo. tila. Yes, oo. So, Asa na pud ka nakasaka? nakaka-traverse me sa Mount Dulang-Dulang and then sa Wow. Mount Kitanglan. Wow, grabe na gid. Ako dungay pa ko din ang murag magkuan pa ko, mag-energize ako, mag-practice. Mag-exercise. Oh, mag-exercise pa jud ko aning mga tiilan mga ka-agri friends. No, pero ako yung inspiration si Ma'am Moisa. So mga gito mga ka-agri friends, let's do our Agri-Fast Talk. Okay, which high value crop is the hardest to grow? Hardest to grow siguro kamatis, delicate. Ay, kamatis. Easiest. Easiest, lettuce. Favorite farmer you've met? My father. Ay, favorite fruit. Melon. Favorite training. Training. Season long training. Favorite high value crop. High value crops, cacao. Favorite farming tool. Tool is pruning shear. Favorite vegetable. Vegetable is talong. Favorite farm. Farm, siguro Bukid Amara. Favorite high value crop to grow. High value crops is siguro mas isiya sa lettuce. One goal you want to achieve HVCDP to achieve this year. One goal. Siguro ma-implement ang mga trainings and then mag number 1 again. Wow, grabe na. If you had a farm animal sidekick, what would it be? Baka. Favorite place in Northern Mindanao. Bukidnon. If farming had a theme song, what would it be? Farming. Theme song. Team song! Ay, ka sa Vilgas. Team song. At saka, Magtanim ay di bilo. if you were a crop, what would you be? Siguro kamatis. Kamatis. Bukidnon or El Salvador? Bukidnon. Car or horse? Pwede both, pero I'd like to horse. Favorite staff in ATI? Siguro ang mga CDMS. Staffman. Yun, OMG. Saraman. Siguro ang ako ang kuan gid no isang amo center director. Ah. Sa ako ang women. Sige, go. Dagat or bukid? Bukid. Moisa or Nina? Moisa. Heels or boots? Boots. In the office or out for travel? For travel? Wow! Okay, I am Moisa Paglinawan and I am a proud agriculturist. Ay, wow! Grabe na kayo mga ka-agrifans. So muna nagkikita ito pasok. And speaking of agriculturist, mga ka-agrifans, did you know that Ma'am Moisa is a licensed agriculturist? Mga ka-agrifans, no? Yan ang gitunan, yan ang gibilaran, especially sa examination. Yan ang gibilaran. Pakpakan nato ni siya kay dili lalim mga examination. Shout out sa atong mga licensed agriculturists, mga professionals Yes. diha sa Tibuok, Region 10, and then sa nationwide. Wow, grabe na good. And mga ka-agrifans, nanadagdag sa atong last segment. Pero di na siya atong last episode. Uy! Last segment atong sa Agri, share ko lang. Sa mga nagyan ni Ma'am Moisa, unsa ba imong ma-share sa ato ang mga ka-agri friends karon mga naminaw, especially sa mga kabatan-unan nga nananaw, no? Kay isa man jud ka agriculture graduate o training specialist to na gid siya mga ka-agri friends, no gidala niya ang Northern Mindanao. Unsa imong maingon ang basok-basok ra ba gyud ang agri nabay opportunity? Speaking of training specialist, dugay-dugay naman jud ka sa ATI. Makalambo ba pod, no? Nalambo na ba gyud no nga agriculturist man kasi nga na wala may future agriculture. Na ba gyud no pila na magaka-years sa ATI? 10 years? Wow! Grabe na katugay. Speaking of 10 years, amin nilambo bagay imong kinabuhi na bagay kwarta sa agriculture or basok-basok lang or luoy bagyo. Doon sa iyong maingon. Sa ato ang mga viewers diha, no? Especially sa ato ang mga kabatan-unan. Please engage, no? Please gyud kay karon nagkagamay na ato ang mga mag-uuma sa Pilipinas. Especially sa ato ang mga kabatan-unan going into college. You can choose agriculture. Dili lang na siya basok-basok mga langga. Mas lisod pa ang computation sa
fertilizer. Mga subjects, no? Mga abi ninyo basok-basok lang. So, nagipin na science and mathematics, no? So, sa akong na-reminisce ko sa akong gitariningan nga marag nagdugo gid among ilong sa pag-compute sa ato ang mga fertilizer computation, no? But kidding aside, no, naay kwarta sa agriculture, dili lang kay magbasok-basok. Syempre naagita sa production, napunta sa negosyo, no? Naay kwarta sa agriculture. Maski ako sa 10 years na ako sa ATI, daghan na miyog natabangan na witness sa atong mga farmers nga nilambo, especially atong mga kabatanunan. Labi na karon nga year, no, nga naatay atong mga young farmers challenge, ang atong mga opportunities, no, naagyod especially sa atong mga kabatanunan going into agriculture, no, or engaging into agriculture. Maski pag nagtambay ra ka diha kung passion nimo ang mananom, makakwarta ka basta mo trabaho ta para na sa ato ang pamilya. Kung dili pa man ka minyo or kay bata pa man ka, well, business is para gid sa imuha, no. Related, farming is a business. Mo gina siyang gina-encourage sa ATI, no. Dili lang tatanong nga tanong. Maski ako nga maning kamot nga naay makutlo nga utanon sa ato ang palibot, no, kay para di na ta mamalit dako na kay na savings. Ba na lang karne og isda imuhang paliton. Ang mga sahog so dautan pwede ra gid na kayo na mag-grow nato siya sa ato ang panimalay. Labi nagkaroon nga ang urban agriculture program, no, na mas naka sa syudad makatanom na ka. So mo na siya nga tong natay mga plans and programs pod sa cities and urban. So na siya karon nga year. And then sa ato ang DA pod, no, in partnership sa ilaha, makatabang pod na sila sa ato sa mga kabatanunan, no, kay sila ang ga-guide pod natay youth in agriculture, natay internship sa Japan, sa Taiwan, and then sa atong organic agriculture program. So atong mga learning site or atong mga mag-uuma or ang katong mga kabatanunan nga gusto mag-agriculture or mag-engage into agriculture or naana ba mo agriculture pero kulang ang iyong knowledge, so pwede ka mo maka-apply. So a matter of motivation and pagpaningkamot na siya, mga ka-agri-friends. Dili ta pwede nga magyaw-yaw lang. Yes, so dapat naatay action. Yes, natin lihok. Ang lihok ang pasultihon. Ay! Di ko pala words lang. Dapat action. Ay! Dapat action yun, no? Kaya ang words, wala na siya unod kong action. Ay! Gabi na gyud. No? So, muna ito mga ka-agri-friends, no? Nadatay mga programa, labi na sa mga youth, no? And kung sa gusto mo apply, kung gusto pa gid mo further information na siya nakapost sa among mga social media, that's at Aten Northman or ATI Northern Mindanao, mga ka-agri-friends. Pero may sa 10 years nimo, nanabapod kay kanang naipon-ipon, like nanakay napalit sa imong pagka-agriculture nga maka-proud ka. Yes, I have. Sige daw, be. Share daw, be. Sa mga proud moments. Sa mga proud moments, no? So, syempre, nakapundar mi ginagmay. No? Wow. Ginagmay, no? So, sa akong family pod, no, ginagmay nga kanang sa Utah, sa side na mo, no? Humble gid siya. Sige. Napadulong pa man ta dito. Dili man ginato makaya, no? Syempre naamata sa government. So, ang ato is side hustle, no? So, ginagmay pero at least no future preparation, no, para sa ako ang family, no, para sa akong 2 kids, no. I have 2 kids. Singalan sa imong Isay ug kang Patpat. Hi! Sa akong husband, no, kay James. Sa shout out sa taga Provincial Agriculture Office sa Bukidnon, headed by Ma'am Lilith M. Toran. Hi, Mother Lilith. So hello, Ma'am Lilith. Yes, kana siya. And then siguro matagaan na mo sila comfortable life ahead, no. Kay syempre mo maginaang atong pagpaningkamot para sa tong pamilya. Yes. So grabe makapait ni kayo. Hoy, wala ka nag-share nga na kay car. Ay, mga kamo ka na, bitaw mga kabatanunan, yung mana na masagsana all night car. Huwag ko mga ka-agri-friends, si Ma'am Moisa nakapalit na yun siya, og car ko ako, wala pa ako nakapalit, mga ka-agri-friends, bata-bata pa na, kamot, pagguntaan na siya. Pero si Ma'am Moisa, sa iyang pagka-agriculture graduate, nakapalit na siya, og car, mga ka-agri-friends, hindi na basok-basok, makapalit na sa mga dreams in life. Wow! Siyempre, katong mga wish lang nato sa nauna, hinay-hinay, no, basta maning kamot, ato na siyang makabuot, no, basta mulihok ta, dili lang kay magsigitag salig, no, magsigilang tag matagay ko mga mo ni. So, dapat mo trabaho ta, no? Maka-stand on our own ta, kay para sa atong future. Remember, mga wala na atong mga ginikanan sa kalibutan, but kita, maningkamot ta. So, ang atong pamilya, sila ang mosunod. Mo nang gingon nga, para kanino ka bumabangon mo? Hashtag, para
Para kanino ka bumaba? Kamo mga Agri-friends, unsa man inyong bumabangon? Comment down below sa inyong mga reason, inyong crush, wow! Inyong uyab, inyong asawa ba na mga ka-Agri-friends, no? So, muna gito mga Moisa and mga ka-Agri-friends, na baka yung mga last ng mga pagsulti, ng mga i-share ko lang gusto pag yun nimong i-share? I think maura to siya, maningkamot, no? Dala pag-ampo sa Ginoo, no? Kaya ang tanan ihatag sa to sa Ginoo in God's time, no? Kung dili man time nimo karon niya, gusto na kay na nimo, pero dili ka kabalo nga mas tagaan pa day ka og greater nga blessing sa Ginoong sa iyahang time. So kana siya, right timing. Okay. So, salamat na yun kayo, Ma'am Moisa. Kamo lang mga ka-Agri-friends, busy yun kayo ni si Ma'am Moisa. Of course, sure, bago yung focal person sa ATI Northern Mindanao, ha? Siya na yun isa. So, mga busy pa yun kayo rin siya, mga ka-Agri-friends. Ako na siyang Ma'am Moisa, yan siya. Kay gabi yun kay love. Bunti kayo, love, magigay ka ni Ma'am Moisa, mga bisag busy siya, igit ang gihatagan o paghigayon ng mga anhi sa ato ang podcast para makadungog mo sa among mga programa diri sa ATI, especially sa HVCDP programa. Daghan kaayo nga mga training sa 2025 mga ka-Agri-friends. So, o kagana itong pakpakan si Ma'am Moisa, mga ka-Agri-friends. Thank you so much. Come on, agito mga ka-Agri-friends. See you sa next month sa atuang episode, mga ka-Agri-friends. And of course, mga ka-Agri-friends, don't forget to follow, like, and subscribe ang among mga social media page and atong website. That is at Aten North Min, Facebook, YouTube, Instagram, Spotify, and TikTok, mga ka-Agri-friends. Now, see you next month, mga ka-Agri-friends! Diri lang sa Agri-Story sa ATI, sa FB, and Spotify! Bye, mga